So din sa itong Ebanghelyo karong adlaw sa Ebanghelyo ni San Mateo, dungog ang mga tinunan ni Juan nga magbubunyag, no? Nga ginginlan ang mga tinunan ni Jesus, no? Mga apostoles nganuman nga kami, no? Mga tinunan ni Juan pasabot og ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinunan, no? So gipangutanan nila si Jesus. So mo ni ang nganuman ang mga tinunan ni Juan o ang Pariseo nagsunod sila sa balaod sa mga Hudiyo, no? Kabahin sa pagpuasa, mga ginadili nga pagkaon, no? Ang mga pagsimba sa templo, no? So ilang isunod ang mga tulumanon sa ilang relihiyon ug ilabi na kining kabahin sa pagpuasa, no? Padining ipasabot ni Jesus nga ang gibuhat ni Juan nga magbubunyag nga ilang magtutudlo, no? Sa mga tinunan ni Juan magbubunyag nga giandam niya ang pag-abot sa Mesiyas, ang manluluwas sa kalibutan. Mo nang buhat ni Juan, no? Mo nga nag-andam si Juan sa pag-abot ni Jesus, no? Apan karon nga miabot na si Jesus, wala makaila ang mga tinunan ni Juan nga magbubunyag kinsa di ay si Jesus, no? So ang presensya ni Jesus mo'y hinungdan, mo'y naghatag og kahulugan o kalipay sa kinabuhi sa tao, no? Wala sila makaila si Jesus di ay, no? Ang gipaabot ng anong ilamang hinginlan si Jesus, no? O ang mga iyang mga tinunan. Pasabot ni Jesus nga ang iyang presensya, ang iyang pag-abot sa kalibutan mohinungdan sa kalipay, no? Sa kalibutan nga ang kaluwasan miabot na, no? Naa na magsugod na ang paghari sa Dios dinhi sa kalibutan ug mohinungdan dili angay magsubo, dili angay magpuasa ang mga tinunan tungod kay anaa si Jesus uban kanila. Ang iyang presensya diha sa ilang kapunungan o sa ilang pundok o sa ilang katilingban mohinungdan nga angay silang magsadya, maglipay o magmaya kay siya man ang manluwas sa kalibutan. Apan mayingon sumabot ang panahon magpuasa ra ni sila sa panahon niya nga ako kuhaon nagikan kanila. So sabot niya ang iyang pagpasakit, yang kamatayon, diya pa sila magsubo ang mga tinunan, no? Sa panahon sa iyang passion o pagpasakit sa atong Ginoo, no? So mosa kini pagdunan alang kanato, no? Nga sa atong kinabuhi, gisag kabayan gapon nga sa pagpasaan sa krus, no? So ang kinabuhi sa tao dili lang lunlon kasakit, dili lang lunlon mga pagantos, kalisod. Pwede aduna pa mga panahon sa kalipay, pagmaya, no? O pagsaulog, no? Sa presensya sa Dios diha sa atong kinabuhi, no? Kay kung puro ra ta kasakit, puro ra ta kaguol, walay ayo ang atong kinabuhi, no? So adunay may gayon nga kita angay magsaulog atong saulogon kini. Magsaulog ta sa kasal, birthday, o graduation, or sa badiha naka-trabaho kita, mga anniversary. So angay natong sa ulogon, angay putang maglipay tungod sa atong pagtuo. Kung kay ang atong Ginoo kauban kanato, no? So dili lang puro mga kaguol o bisan panata sa panahon sa Kwaresma kan apan dunay may gayon nga angay kitang magsadya, magmaya o magsaulog ato kining buhaton, no? Kay kauban nato si Jesus. Ang iyang presensya, nga kauban nato ang atong Ginoo mo'y hinungdan nga kita maglipay o magmaya. Si Jesus ang kahulugan sa atong kinabuhi, no? Puro lata problema na mao na nga wag kita ayo, no? Maabot na sa bigayon nga mawala na tag paglaom. Maghikog na lang ta kay puro naman ni problema ang kinabuhi, no? Puro naman ni kaguol, puro naman kasubanan. So mga grasya gihapon, no? Sa mga importante nga gayon, angay tang magsadya, angay tang maglipay, angay tang pagmaya, kauban ang atong Ginoo, atong mga higala, atong mga minahal sa kinabuhi. Mindo kitang tanan